from glory, having a sound on Calvary. This is glorious land be. I heard about His glory, of His precious blood adorned me, and I repented of my sin and won the victory. Oh, victory! Jesus, my Savior.
to Him, and whose love is to Him. Plunge deep to victory beneath cleansing light. Ini karon nga kapunon, magawali kami sa pulong sa Dios. Wala tayo angay kabalakan tungod kay tuwala sigingon sa pulong sa Dios. Freely you have received, freely give. Libre na mo kini nga nadawat, libre usab nga mo kini ipaambit nga na kaniya di ba? Nami panghatag ng mga balasang usab nga libre. Huwag kabalakan tungod kay wala mo'y bayaran ni mga higala. Niya kami din kami hapon sa merkado nato din sa Lumbia. Kaya kasama man ta ng mga taga-Lumbia, taga-Litiraw sa kami sa Lumbia. Ang among tumong mao ang magwali sa pulong sa Dios. Dili namo katuyuan magwali sa relihiyon tungod kay walay relihiyon nga makadala nato sa langit. Niya kami dinhi aron pagsulti kaninyo mahitungod sa mensahe sa kaluwasan. Mahitungod sa atong manluluwas. Sa tingali, mangutana kay kinsa ang manluluwas. Ingon sa Biblia, Juan 14:6, si Jesus mingon, ako mao ang dalan, kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, dili pinaaging kanako. Igala ingon sa Biblia, aduna lamay usa ka manluluwas. There is none other name given under heaven whereby we must be saved. It is not the name of any other religion. Dili ningalan sa relihiyon, dili o tiningalan sa usa ka tao o ngalan sa usa ka grupo. Ingon sa Biblia, aduna lamay usa ka ngalan. Kinsa man ngalan? The name above every name. It is the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, nga sa pangalan ni Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess to the glory of God the Father. Higala, aniya kami nagwali sa mga pangalan ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay ang pangalan ni Ginoong Jesucristo, si Ginoong Jesucristo, siya mao ang manluluwas. Dili ko makaluwas kaninyo, dili usab makaluwas kaninyo ang inyong sikta o unsa klase nga grupo. Ingon sa Biblia, usa lang ang manluluwas. O kana nga manluluwas, walay lain higala. Dili ang among relihiyon, kundi mao si Ginoong Jesucristo. O gani ingon sa pulong sa Ginoo, Romans chapter 10, verse 9 to verse number 10, ingon pa sa pulong sa Ginoo, ang Biblia, klaro, nagasulti ka nato. Ingon sa pulong sa Dios, mga higala, akong pagabasahon din sa Romans, libro sa Roma, ang gisulti sa pulong sa Dios. Diyon sa pulong sa Dios, alright, akong basahon, ingon pa din sa Biblia, chapter 10, verse 9, that if, ako ning basahon sa in English, translate na ako sa Binisaya, ingon sa Biblia, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus. Ingon pa sa Binisaya, nga kung ikaw magsugid pinaagi sa imong baba ni Ginoong Jesus, and shalt believe in thine heart, o magatuo ikaw sa imong kasing-kasing, that God hath raised him from the dead, nga ang Diyos nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, thou shalt be saved. Ingon sa Biblia, ikaw maluwas. Higala ingon sa pulong sa Dios, kung musugid ta sa atong baba. Unsa man ang isugid nato sa atong baba? Si Ginoong Jesus Kristo. Wala na kay lain nga isugid sa atong baba. Dili relihiyon, dili bisan unsa nga grupo, o dili bisan unsa nga butang o pulong. Ingon sa pulong sa Dios, ang kinahanglan nga isugid nimo sa imong baba ang pangalan sa manluluwas. Kinsa man ni?
the Lord Jesus. Ug mutuo ka sa imong kasing-kasing ni Ginoong Hesus, ingon sa Biblia nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa patay, ikaw maluwas. For with the heart man believeth unto righteousness. Kaya sa kasing-kasing, ang tao magatuo ngadto sa pagkamatarong. And with the mouth confession is made unto salvation. O pinaagi sa pagsugid sa akong bakba nga si Jesus namatay, gilubong, o siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, ingon sa pulong sa Dios. Kini makahimo ngadto sa kaluwasan. Higala, ang kaluwasan dili pinaagi sa pagbinuotan. Ang kaluwasan dili pinaagi sa pagsimba. Dili nato maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagpabautismo o paghatag sa inyong mga offering sa simbahan, bisan pa diha sa katekismo. Maangkon lamang nato ang kaluwasan pinaagi sa manluluwas, mao si Ginoong Jesucristo. Higala ingon sa Biblia, kinahanglan musugid, musulti ang imong bakba sa pangalan ni Ginoong Kristo ug mutuo ang imong kasing-kasing nga si Jesus na banhaw sa ikatulo ka adlaw. Higala imposible kaayo. Wala kay tao nga nakit-an nga namatay o nya gilubong na tulo na ka adlaw bahog na. Uman ka mamatay tulo ka adlaw bahog na. Pero ingon sa Biblia si Jesus namatay, gilubong na siya, apan tulo ka adlaw. Ingon sa pulong sa Dios, siya nabanhaw. Nga naman, kay si Ginoong Kristo, Dios. Wala siya gibanhaw, nabanhaw siya sa iyang kaugalingon. Kay si Ginoong Kristo, Dios, nga nahimong tao. Apan walay tao nga mahimong Dios. Busa ang founder sa atong mga relihiyon, nangamatay na sila. Hantod karon, patay ra gyapon sila. Kung ninyo mablihan ang lubnganan, tingali bukog na sila. Pero wakit sila mabanhaw, kay tao, ordinaryo sila nga tao. Apan si Jesus, sa dihang siya namatay, ikatulo ka adlaw, nabuhi siya. Nga naman, kay Ginoo, ang atong manluluwas, si Ginoong Jesucristo. O ingon sa Biblia, kung ikaw musugid sa imong bakbak nga sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, o mutuo, pinaagi sa imong kasing-kasing, na si Jesus namatay, dilubong na banhaw. Ang Biblia dili mamakakaniwa yun sa Biblia, ikaw maluwas. Ang kaluwasan ni Dala, maangkon lamang nato, pinaagi sa manluluwas si Ginoong Kristo. Saan sa pamaagi? Kung ikaw magahinulsol sa imong sala. Ingon sa Biblia, that if thou shalt confess with thy mouth, kitang tanan adunay sala, ilang uban apil ko niini nga nagwali karon nga ako'y sala, dili ko exempted sa sala. Tungod kay tawahanon ta, pagdating sa Biblia, kung maghinulsol kita sa atong mga sala, ang Diyos, siya andam, o matarong nga magapasaylo ka nato, ingon man sa tanan, nga dili nato pagka makatarunganon. Higala, apan kung ikaw dili mo biya sa imong sala, ingon sa pulong sa Ginoo, sa Biblia atong mabasa, I tell you nay, but except ye repent. Busa ako magasulti ka ninyo. Gawas, kung ikaw magahinulsol, ikaw pangilang kakong. Higala, duha lamang kaklase sa magkasasala. Magkasasala na maghinulsol o magkasasala na di maghinulsol. Ambot lang sa kang klase. Mo hinulsol ba ka o dili ka maghinulsol? Ingon sa Biblia, kung maghinulsol ka, ang Diyos mo pasaylo kanimo. Apan kung di ka maghinulsol, adunay linaw sa kalayo magitagana niya para kanimo. Ang atong Dios gugma, ang atong Dios mapinasayloon, basta kay ikaw muduol kaniya, uban sa sinsiro nga kasing-kasing, mangayo kag pasaylo sa imong sala, bisan unsa nimo kadautan, adunay Dios nga mahigugmaon nga andam ug matarong nga mopasaylo kanimo. Busa higala, unsa bay atong hulaton? Tawag sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, kay wa nay laing manluluwas, gawas kang Ginoong Jesucristo. Ingon sa Biblia, nga kung kita mangayo og pasaylo, andam siya nga pasaylo sa tanan nga dili nato pagkamakatarunganon. Busa higala, ingon sa pulong sa Ginoo, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Wala na tay lain nga tuohan. Kung maghisgot tag kaluwasan, wala na lain makaluwas. Ngalan lamang
ni Ginoong Hesukristo. Wala na lain nga makapaling gawas kanimo gikan sa impierno, gikan sa linaw nga kalayo. Ingon sa Biblia, nagadilaab sa kalayo o kasupre ang impierno. Mao ay kaduhang kamatayon. Apan ikaw makalingkawas niining impierno. Kung ikaw maginulsol sa imong sala, motuo kung Ginoong Hesukristo, ug imo siyang dawaton, imong Dios ug manluluwas. Higala dili ko ulahi ang tanan. Ingon sa pulong sa Ginoo, behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Tanawa, karon ang adlaw sa paghinulsol. Tanawa, karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon nga adlaw nga nadunggan ang pulong sa Dios. Why not? Turn to God. Maghinulsol ka sa imong sala. Tuo ka ni Ginoong Hesukristo o imo siyang dawaton na imong Dios ug manluluwas. Sa kamayong hapon sa iyong tanan, una rin tanan na amang tumong din is magawali ra sa pulong sa Dios. Ayaw mo kabalaka, dili may mangayo kaninyo sa lapi, dili may maghatag kaninyo kaning sibot para butkan sa salapi. Ayaw mo kabalaka, dili may ngana, dili para sa uban, na naay itunod o kana pagabutangan sa salapi. Apan, Ginoon, ano na may panghatag sa inyo ng mga libre na mga balasahon. Ingon pa sa pulong sa Dios, libre na mo ni nga nadawat, libre usab na mo kini nga ipaambit na sa inyo. Mga ma'am, sir, amo arang tumog is pagawali sa pulong sa Dios. Kinag-ingon ang pulong sa Dios nga ang tanan nakasala o nakapsan sa imaya sa Dios. Ingon ang Roma 3. Ingon pa sa rito kay ang tanan nakasala o nakapsan sa imaya sa imaya sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios sa Roma 3:23. Mga igala, kay ngano ang tao kung siya bawian sa iyang kinabuhi, dili makahadto sa gingarihan sa Dios. Kay nga naman mga igala, tungod lamang sa sala. Kay tungod ang sala, mao kini ang nakapahimulag ngadto sa Dios. Kay tungod ang sala, na sige kang pakasala, sige ubuhat og sala, tungod ang sala, nagigapulong sa Dios. Kana magadala kanimo sa kamatayon. Apan mga igala, ingon ang pulong sa Dios kay ikatakda na ngadtudaan sa mga tao na kung siya mamatay, makausa lamang. Apan human niya na mao ang paghukom nila sa Dios. Iman mga igala, buhi pa ko. So maabot ka panahon mga igala, kitang tanan moatubang nga na sa nga dina lamang kang Ginoong Hesukristo. Mga igala, dili reliyon na makaluwas. Nuntian mo kalay ka sunod. Dili ang mayong buhat dili tungod kay ikaw gibautismuhan ka. Apan ang makaluwas sa Dios sa tuwa si Ginoong Hesukristo. Saon man kita mutuo ngadto kaniya na siya ra gyud ang makaluwas. Ingon ang iyang pulong na tuo ni Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas tuoy ang iyang gibuhat ngadto sa krus sa Kalbaryo. Mga igala, unsa man ang gibuhat dito? GBIP ay sa mga igala. Nga naman, ming-ali siya sa kalibutan aron sa pagluwas kanimong sako. Mga igala, si Jesus miani dire aron sa pagluwas sa mga tao na makasasala dili sa mga matarong. Apan kung ikaw usa ka makasasala, si Jesus miani dinhi. Apan ingon pa saya mga pulong na tuo ni Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas. Ako tao lang ako na makasasala, apan naluwas pinaagi sa grasya sa Dios.
mayong buhat tungod ako daw tanya po na tao. Tungod ako migsalig kang Ginoong Hesus Kristo ug ako nagsalig kung unsa ang iyang gibuhat kadto sa krus sa Kalbaryo. Mga igala, karon ang adlaw sa kaluwasan mga igala. Naara na sa inyo, ichuchoy. Dili ka pugson. Or mudawat ba ka sa iyaa o dili? Apan sultihan ko ikaw, may magnuhan ko ikaw. Kung ikaw maumanan mo kinabuhi, duwa lamang ang destinasyon sa usa ka tawo, whether langit ba o impyerno. Ako'y labot sa imwa. Kung ikaw dili mo to sa impyerno, kung ikaw dili mo to sa langit. Apan sultihan ko ikaw mga igala, kinahanglan ka mangandam. Apan kung gusto ka makato sa gingharian sa Dios, tuo ni Ginoong Hesus Kristo o ikaw maluwas. Kaya akong baliko no, ang among tumong tinguha lang yun na tangyaw ang maayong balita sa matagusa. And it's up to you if you receive it. Kung dawaton na ninyo o dili dawaton, ang sugo lang sa Ginoo ay tangyaw ang maayong balita. Pero mas maayos o mas kalipay sa Ginoo kung inyong dawaton ang maayong balita. It's not about us. Dili ni may tungod sa among reliyon. It's not about ourselves. Dili ni may tungod sa among kaugalingon para mabayaw kami. Apan ang among gibayaw diri, ang among gipataas diri mao ang maayong balita ni Ginoong Kristo. We want you to be safe. Gusto sa Ginoo nga maluwas ta. Gusto sa Ginoo nga makaadto ta sa gingharian sa Dios. Muna nami diri sa pagwali unsaon nga kita makaadto sa gingharian sa Dios. Unsaon nga makaadto sa langit. Tingali mo ana ka Brad, Pastor, Sir. Wala ginasayo dana. Ang Ginoo ginasayo dana. Pansultihan ko ikaw ang pulong sa Ginoo gihatag para kita masayod. Kung ikaw lang mubasa, muabri sa Biblia, lantaw nimo dito, makita nimo nga pwede ta maluwas o ang kaluwasan gihisgutan sa Ginoo walay bayad. Libre kini. Dili na ka maghago manuman kay si Kristo na ang gahago nini. Si Kristo na ang mingangkon nining tanan, siya gibugal-bugalan, siya gisagpa, siya giluwaan, siya nagpalansang sa cross. Sa tinuod lang, pwede siya dili magpalansang sa cross. Pamatyon niya tanang tao kung magbugal-bugal sa iya, nagpalansang sa iya sa cross, pwede niya buhaton. Kay Ginoo siya nga nagpakatao. Apan wala niya na buhata mga higala, why? Nga naman, nganong nagpalansang man si Kristo sa cross, nganong nagantos pa man siya, nganong giagwanta man niya ang kaulawan. Kay kabalo ba mo mga higala, tungod sa iyang gugma nganhi kanato, nga samtang kita makasasala pa, siya namatay alang kanato. Kabalo ba mo nasayod ug nakita sa Ginoo nga kitang tao makasasala. O ang sala dili kini dapat baliwalaon sa atubangan sa Dios, balaan nga Dios, siya dili mo baliwala sa taong nagbuhat og sala, sa taong nagtago og sala, sa taong naguna-una og sala. Muna ang Diyos siya mohukom sa taong nagbuhat og sala at ubangan diha kaniya. Apan, tinuod man mga higala kita makasasala og sinukman dito sa inferno. Apan ang Diyos, apan si Kristo siya nagsimong pamagi nga pinaagi diha sa kamatayon sa cross. Kung ikaw mo salig, kung ikaw mo to nga siya gayon namatay, bayad sa atong sala, nagpaga sa iyang dugo, og siya gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Kung ikaw daw musalig sa maayong balita, musalig ni Ginoong Jesucristo nga siya lamang ang makaluwas, makadala kanato dito sa iyang gingharian, ngayon ang pulong sa Ginoo ikaw maluwas. So ang kaluwasan mga higala, diha nato makablagad ni Jesus Kristo. Bot namo nga ikaw musalig kaniya. Karon nga adlaw, muto kaniya nga imong Dios ug manluluwas. Apan naara na kanimo mga higala kung imong dawaton siya nga imong manluluwas karon nga adlaw. Muna ang gusto sa Ginoo,
Sultihan ko ikaw, dili siya gusto nga ikaw maadto sa kalaglagan. Maadto sa imperno. Buot sa Ginoo nga ikaw, mubalik kaniya, musalig ni Jesus nga imong manluluwas, o mag-inusol sa imong sala karon nga adlaw. Sultihan ko ikaw mga higala, wala ka nasayod sa atong ugma. Kitang tanan mga matay, ningon ang pulong sa Ginoo. Di katakda na nga kita mamatay o kumani ni mao ang paghukom. Una dapat kita mangandam sa paghukom nga umaabot. In order na kita makaligay sa paghukom, para di kita matambog dito sa imperno, ang pulong sa Ginoo nagaingon, tuod ni Ginoong Jesucristo sa tibuok nimong kasing-kasing, o ikaw maluwas. Kung musalig lang ka ni Jesus, o wala na ilain pa nga makaluwas, musalig lang kaniya, nga siya na higugma kanimo, nga siya makaluwas kanimo, nga siya namatay dito sa cross, ilubog og nabanhaw para sa atong sala. Kung ikaw mo tuog, musalig, 100% ang saad sa Ginoo maingon, ikaw maluwas, ikaw na kinabuhing walay katapusan, ug ikaw iyang dadon dito sa iyang gingharian. I hope ninyo nasabtan ang maayong balita ang among ipaabot din kaninyo. We love you, my friend. Nahigugma mi ninyo. Unang nami diri nagwali mi sa pulong sa Ginoo. We don't want you to go to hell. We want you to come to the Lord Jesus Christ and be saved. May ikaw, unta maluwas. Tama nga kami naluwas. Pinaagi sa mong pagsalig diha ni Ginoong Jesucristo among panluwas. So, salamat kung may hapon sa tanan. Kung ayok, dilit nyo baliwalaon ang maayong balita. Dilit nyo baliwalaon si Jesucristo na manluluwas sa atong kalag. Kabalo naman siguro mo nga kapila na nato nadunggan, kapila na nato nadunggan ang mga wali sa mga pastor nato dili sa Lumbia. Sige, balik-balik nga nagaingon nga si Kristo mao ang makaluwas o si Kristo mao ang dalan nga maingon sa amahan. Pasensya, first time. Good. Mga kaigsonan, kining pahinumdum mo lang namo kay kabalo mo nga kabalo man ta nga nakabalo na mo sa basics sa kaluwasan. Kasi Kristo nagpakamatay ug nagpalansang sa cross para maluwas ang isang katauhan sa atoa. Ato nang gina-recite sa mga Roman Catholics na sila ginatawag Apostles' Creed. Kanang Apostles' Creed, mao kana ang tulak ko sa inyong ginatuohan. Tuo ako sa Dios Amahan, tuo ako sa Dios Anak, ug natuo ako sa Espiritu Santo. Pero ang amo lang ito mga igsuon nga ang kaluwasan ingon sa Biblia dili gyud nato ipon, ma-earn pinaagi sa atong maayong buhat. Tungod kay ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Mga kaigsuonan, kanang doktrina sa pagtuo lang, dili maluwas sa buhat. Dili kani nagsugod lang sa 1500 sa panahon ni Martin Luther na nagprotesta tungod sa pagbayad sa mga indulyensa, pagbaligya sa mga indulyensa. Makita kayo sa mga patkog sa mga early church fathers kani adto, Saint Clement, Saint Augustine, nagaingon nga ang kaluwasan dili nato kini maipon pinaagi sa mga maayong buhat. Yes. Kaya ang maayong buhat, isa lang kani katrapo tumbangan sa Dios. Kinsa nato ang matarong? Kabay matarong ka nato? Walay matarong bisan usa. Bisan ang inahan sa Dios. Dili matarong wa gyud ang tanang tao makasala gayon tungod sa atong kaluya sa atong lawas nga mapintal gayon. So mga kaigsonan, kung wala ka mo na luwas, ang inyo lang buhaton, dawaton ninyo si Kristo nga inyong Diyos o manluwas. Dili lang sa inyong bakbak, kinising-kasing nga pagtuo sa inyong pagtuo kang Kristo. So mga kaigsonan, mao ka na kami, nag-street preaching kami, kabalo ni nakailan na mo kang Iso Kristo. Ang amo lang magpahinumdum ka mo. Kaya ingat pa ni Santiago,
ang ingon pa ni Santiago na ang pagtuo na dili makita sa imong lihok patay. Ang lihok ug imong mga maayong buhat usa ka namang nakaprodukto ug imong pagtuo tinuod ngayon. Kung mga igala ayaw sa tanda mo og kaulang nga simba, wala ta mo gina-invite yung simbahan, wala mo simbahan pagkasimba kayo tanan kamo kada Domingo. Ang simbahan, mura ka nag-hospital sa mga kasasala. Kita ka ba mo maayo nasa ospital nga maayo ang panglawas? Nagasimba kita tungod kita makasasala. Dili kay nagsimba kita para aron ignon nga maayo kita. Walay matarong sa aton bisan usa. Si Kristo lamang ang matarong. Dili kita makasimba sa amahan kung dili ta moabot kang Kristo. Maunang mga kaigsunan, wa ta kabaloon sa imong maabot. Bosa karon. Nga buhi pata. Dawato na po si Kristo ang Diyos ug manluluwas. Good. Men. Kaya kung wa ta kabalo sa panahon, nangamatay ta, pulagi bayak yun ang pagbasol. Daghang salamat sa oras mo. Men. Good job.